Kagsunan ko diya kang Kristo may adlaw na sab kanya din ha kini nasab sa Rico Rivera o kini ang Lamdag ang Catholic Forum. Karon mga kaigsunan magahisgot na sab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan. O sa nini mao ang infallibility of the church. Unsa may ipasabot sa infallibility of the church? Kini basahon na lang kini sa English man kini o ang atong source mao gyapon kini ang may Catholic faith. Pasabot, by the infallibility of the Catholic Church is meant that the Church, by the special assistance of the Holy Ghost, cannot err when it teaches or believes a doctrine of faith and morals. Pasabot, nga ang simbahan, diha siyang pagpanudlo og doktrina, pinaagi sa espesyal nga panabang sa balaan nga Espiritu Santo, dili siya masayop, diha sa iyang pagpanudlo kung unsa man ang angayan nga pagatuuhan og pagabuhaton sa usa ka Katoliko. Ug maghisgot kita og church, sorry, pasabot niini, Katoliko lang. Kay Katoliko lamang ang gitukod nga simbahan ni Ginoong Hesukristo. Magkana. Si Ginoong Hesukristo nag-ingon nga ang tanang kagahuman sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Sa ato pa, aduna siya'y dakong kagahuman sa pagpanudlo ug panlakaw kamo ngadto sa tanang kanasuran ug isangyaw ninyo ang maayong balita. Ug tudloi sila sa pagsunod niini. Kung si Kristo mismo nag-ingon ngadto sa iyang mga tinun-an sa pagsunod sa iyang simbahan sa mga apostoles, sa ato pa, ang simbahan dili masayo. Ang infallibility ihiwi kini sa mga kontra o isusama mga pulo nga gitawag og impeccability. So may pasabot no sab niini. Ang infallibility mao ang free of error. Sa ato pa, gawas nun or libre sa sayop. Gawas nun or libre sa sayop. Ang impeccability mao ang gawas nun or libre sa sala. Free from sin, impeccability. Infallibility, free from error. Libre sa sayop. Ang tanan nga mga magtutudlo diya sa simbahan, siyempre gikan sa Santo Papa ngadto sa mga kaparian, aduna poy mga sala. Apan dili nagpasabot ang Catholic mismo, ang simbahan masayop diya sa iyang mga pagtulunan. Si Kristo nagasaad sa pag-uban kanunay sa iyang simbahan. Ug ngani, diya siyang pagtukod sa iyang simbahan kanayon ngadto kang Pedro. Ikaw, Pedro, ug diha niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan gani ang gates of hell, ang mga dautan, dili makalumpag niini. Ato pa, kung ang simbahan mahagbong o manudlo og sayop, sigurado nga malumpag kini sa mga dautan. Apan diha sa saad ni Kristo nga mag-uban siya niini hangtod sa katapusan sa kalibutan, klaro kaayo og tataw nga dili malumpag ang maong simbahan. Unsa man ang ipasabot sa doctrine of faith, ang kanang doktrina nga angay pagatuuhan, ug ang doktrina nga angay sa buhaton, faith and morals. Ang doctrine of faith maoy angayan nato nga pagatuuhan, ug ang doctrine of morals mao sab ang angayan natong buhaton. Unsa may pasabot niini? Pananglitan da sa doctrine of faith nga kita magatuo nga dunay usa lamang ka Dios diya sa tulo ka personas. O kita nagatuo usab nga si Hesukristo matuod nga Ginoo. O usab nagatuo kita diha sa Immaculate Conception, diya sa pagpanamkon sa mahal nga berhen nga walay sala. Ug ang doctrine of morals usab nga angay natong pagabuhaton, pananglitan, kita magabuhat o magasimba sa matag Domingo o sa mga adlaw nga iglilihi, obligations. Kay mao man kini ang gitudlo sa simbahan. Ug usab kinahanglan nga magpuasa usab kita.
or magpugong, abstain, magpuasa, magfast and abstain. Mag-usab, mangalawat sa usa, bisan sa usa ka tuig. Mag-usab, tumanon ang napulo ka sugo. Ang doctrine of morals. Doctrine nga pagabuhaton. Ang doctrine of faith, ang ayan nga tuuhan, o ang doctrine of morals, ang ayan nga buhaton. Si Kristo nagsugo sa tanang mga tao sa pagpaminaw o sa pagsunod sa iyang simbahan. Kung naay error ang simbahan, sa ato pa, sayop lugar si Christ, nga nag-ingon man nga tuuhan ang iyang simbahan. O kana, perting ka imposible man kaya na mahitabo nga masayop si Christ. Si Kristo naghatag sa iyang mga apostoles o gahom sa pagsangyaw sa maayong balita. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab magpadala kaninyo. Himuan ninyo ang tanang kanasuran nga akong disipulo. Ug tudloy sila sa pagsunod o pagtuman sa akong gisugo kaninyo. Siya nga magatuog, magpabunyag, maluwas. Si Kristo nag-ingon nga, magasaksi kamo kanako sa Jerusalem, sa Judea, ug sa Samaria, ug bisan pa ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Ug kitang tanan sayod nga si Kristo diha sa asensyon ni saka na sa langit. Ug kinsa man ang iyang gibinlan, niingon man siya bisan ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Siyempre ang iyang power gibilin niya ngadto sa iyang successor nga mga apostoles. Ug mga apostoles nawala naman usab. Gibilin kini niya ngadto siyang mga successor nga mao ang Santo Papa o mga kaobispuhan o mga kaparian. So hang mao kana nga ang simbahan magpabilin gayud hangtod sa katapusan ug bisan ngadto sa kinatumian sa kalibutan. Siya pagid nag-ingon nga kung kinsa nga magdumili sa pagpaminaw kaninyo, isipa sila nga mga langyaw. Kinsa gani katong naminaw kaninyo, naminaw kanako. O kinsa katong nagdumili kaninyo, nagdumili usab kanako. O siya nga nagdumili kanako, nagdumili siya sa nagpadala kanako. Walay Kristiyano nga magasupag nga sulod na adtong siglo sa mga apostoles nga sila lamang ang may sole authority, dunay kagahuman mahitungod sa simbahan, ang mga apostoles lamang. Kung kaya wala pa may Biblia ni adtong panahon na. Si Kristo miingon nga, preach, pagsangyaw, dili makigdialog, dili pareha sa Vatican II nga makigdialog, dili pwedeng makigdialog. Tungod kay unsa na lang ang pagkawalay sayop sa simbahan. Kung makigdialog ka, sa ato pa, nagduha-duha ka sa imong gibarugan. Kay murag tinuod, murag dili. Sa ato pa, dili pwede makigdialog. Ang imong gibarugan, ay imong pagkakatoliko, nga mao ang husto, kinahanglan nimong isangyaw. Dili pwede makigdialog. Ang infallible Bible o ang Biblia nga walay sayo, dili pwede basahon kung walay infallible interpreter. Nga dili usab masayop nga interpreter o kinsa man ang interpreter lamang sa Biblia, mao lamang ang simbahan nga Katoliko. Infallible Church, mao lamang ang pwede maghubad sa infallible Bible. Pero tungod kay pag abot naman gud sa Vatican to, parte ng libuga sa doktrina sa Vatican to. Gitawag kini og doctrine of ambiguity. Kalibog, doktrina diya sa kalibog. Nga ang puti, depende sa imo kung puti imong pananaw. Kung ang puti, itom imong pananaw, o itom sa siguro na. Man gitawag og dialogue. Kung kining akong itom nga kuan, kung kining itom sa imong pananaw puti ni, puti siguro ni sa imo, pero itom para sa ako. Ang ambiguity, doctrine of ambiguity. Ang church nagaprueba sa iyang kaugalingon nga
dili masayop. Sa kadaghanan ng Pope nga niagi sa simbahan, so mga 2,000 lang katuig, doon na 83 mga Pope ang nahimong santos. O doon ay 32 niini nga mga martyrs. Sa ato pa, ang simbahan, ang mga pangulo sa simbahan, ang Santo Papa ni atong mga panahona sa Vatican I, nagpuyo diha sa kabalaan. Sukad masukad sa history sa simbahan, sa council sa simbahan, wala pa giribok nga pagtulunan ini diha sa mga council. Kung unsa man ang mga doktrina nga nabungad sa mga nauna nga Pope, wala pa nagsunod nga Pope nga nag-revoke niini. Nga may revoke nga iyang tanggal ang maong doktrina kasayo. Ang simbahan hinoon nagpaklaro o nagpatinaw sa mga doktrina kung unsa man ang doktrina sa una nga mga council. Dili kay i-revoke. Mao nga ang tradisyon mao lamang ang magatudlo sa ganato kung unsa man ang pagtulunan, unsa man ang tinuod nga pagtulunan nga naa sa simbahan. Unsa man ang tradisyon diay, ang tradisyon mao ang deposito nga pagtuo nga gihatag ngadto sa mga successor, sa mga sumusunod hangtod sa mga sumusunod pagyod ug hangtod nga niabot kanato, mao kanang sa tradisyon. Ang pagtulunan sa Vatican II nagasugod lamang kini sa 1960s. Ug diha sa ilang sa ako nang giingon tong mga niagi nga diha sa ilang pagguba sa Santa Misa, naguba usab ang simbahan. Tungod kay ang Santa Misa mao ang peak and summit. Sa ato pa kinapungkayan siya sa atong pagtuo. Ug diha magatubod ang tanang grasya. Kay giwala man nila, nawala usab ang grasya sa simbahan. Ang Vatican II ato gyapon kanang pagahisgutan kung kaluyan kita sa Ginoo sa mga sunod pa nato ang mga upload. O kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag ang Catholic Forum. Kung wala pa ka subscribe, please subscribe. Ang singon ni Ana, ang daghan usab ikaw ang mahibalan bisag ginagmay apan kini doktrina sa simbahan. Ug ang doktrina dili kini pwede mawala. Hinoon atong ipatinaw ug ipalawom sa ginagmay aron makabalo kita kung unsa ang doktrina sa tinuod nga simbahan. Salamat, Ave Maria.